Oh, Michael, aron mapahimustan sa kadinhi, no? Ikaw unay bantay din sa tindahan, ha? Kay magmerkado ko. Sige, ma. Kaapan ako eh. Lingawan ako sa among laag gabi sa mga barkada. Ayo. Unsay ato? Ay, magpaload unta kog 30. Naibawa ko nga nung 30 mo ipalood. Aha? Nga naman? Kay 30 man ang imo edad, di ba? Dili, oy. Ah. 50 kape na in town ko. Ha? Sure ka, madam? Dili halata, ha? Ikaw, gyud. Lagi. Pwede ko mangayo sa imong number, madam? Aha? Magpaluod man ka. Oo. Kana. Ilan ang bahay nang gipatuko diha sa unahan. Kanang bag-o lang nahuman. Kana mo? Ngano man di ay? Awar mo eh. Sige na. Pamasiw na diha aron mga unata. O ginighuman nimo, tawagan niya to si Papa nimo, ha? Ingnangam. Haka. Di mo siya mawa sa kong una-una. Di gid siya skwinta nga tanahon. Ganina ra ko kasi text pero wag brief. Bango na diha. Manimbata. Michael! Ilan sa kuma? Ikaw ba? Daghan kay kag oras sa gawas. Pero dili ko kakahatag og usa ka oras sa Ginoo. Sige. Ma, inig Domingo ba? Kuyog yapog kog simba ninyo, ha? Uy, kamilagro gud nimo. Ana mo gina ma. Nam gi kausaban ng tao. No, mayo kun mao ka na. Unta ipadayo na nimo. Michael, nak. Basin unyang hapon na lang tingali ta manimbanak kay naapa ko'y buhaton. Unsa ma? Kung magpahapan ko, di ko makakita niya. Karon taw-taw din yung schedule nga muserve sa simbahan. Ma, Oh, ako na lang. ha? Sa ikaw na lang. Dili ka mo doon nga na mo unya? Oo, ma. Karon na lang ko taw-taod mo simba. Nala, sige. Ikay bahala, nak. May the blessing of the Almighty God, the Father and the Son and the Holy Spirit come Amen. upon you and remain with Umanang you misa. forever. Amen. Our Mass is ended, go in the peace Bahala. and love of Christ. Pabuto na ko siya sa gawas. Can't feel my world. Sige, una lang ko ninyo, ha? Bye. Hi. Hello? Managkaila ba ta? Oo. Nakapalood ka sa mong tindahan. Silingan na ta. Kuan ba? Sige ko text nimo. Di mo ka mo reply. Aha? Ako man gisave ang imong number katong nagpaload ka good. Ikaw din na magsige text na ako? Oo, taon. Unsa man unta day tuyo nimo nako? Ganahan ko nimo. Unsa? DXDC. Pila sa kagabi nga, di ko makatug. Di ko katug og tarong kay di makabawa sa una-una. Unsa? Ikaw yung bataa ka, ha? Ayaw ra gyud pagbugal-bugal. Pila na edad nimo? Mag-30 na. Oh, see? Ikaw mag-30 pa. Samtang ako magsaysinta na. Usa pa, dili ko madas imong mga atik bataa ka. Seryoso ko. Og bisag maglikay pa ka nako. Dili ko mahunong aron ipamatuod nako nimo nga bisag layo ang gintang sa tong edad. Dili ni babag aron panggaon og mahalanti ka.
Salamat ha. Nga finally, after pila kay gayon nga gi-reject nimo nga akong invitations. Karon nisugot na gid ka nga magikuyog nako. Unsaon nga kulit man kaayo ka. Um, mm, pwede ko mahibaw? Hain day ang imong bana. Dugay ng patay ang akong bana. Sa tinuod lang, himabay kay nga akong bana sa una pero wagit ko mubiya. Kay dili ko gusto nga mudako ang akong 5 ka anak nga wa ilang amahan. Maunawan-an gid kog salig sa mga lalaki. Linda, Ako na lang gi-focus na akong oras sa pagmahal sa akong mga anak. mahal di ka. Michael, Patagi ko yun. Huwag akong ipamatuod di mo nga mahal di ka. Nga kaya ka na akong atimanon. pero Michael, dili na ko makahatag pa nimog anak. Linda, dili ka na mo'y ako lapas. Ikaw. Ikaw ang akong gusto. Michael. Michael, hunungon na tani. Kada mag-uyog, takatawan tas mga tao. Linda, huwag ko'y labot. Mahal di ka. Huwag dili sila mo'y importante. Ang atong pagbati sa usag-usag mo'y importante na ko. Pero Michael, ang akong mga anak, wa ko mahibaw kung sa ilang reaksyon kung mahibaw sila bahin nato. Ato sila pahibaon. Unsa? Mga tubang ko nila. Unsa? Uy, do. Kung nadaanin mo nga akong mama sa imong mga atik, uwis ako. Dili. Nak, Ug usa pa, dili mi dato. Wa kay mahutot sa mong inahan. Dili ka na mo'y akong giapas sa inyong inahan. Mahal na ko siya. My God! Maoy in town. Di patol gyud ka na tawhana. Wa mo mauwaw. Og ikaw, Michael. Kung kamo gyud may magkadayon ta akong mama, unsa may tawag namo nimo? Nagkumputo na hunaon, murag mas maguwang pamanggani mi kay nimo. Unsa man? Papa? Daddy? Bahala mo kung sa'y gusto ninyong itawag na ko. Basta kay mahal na ko ang inyong mama. Hayop ka. Gawas binis ang panimaya. Gawas din. nak, unsa ba? Husto na. Husto na. Michael, sige na. Paulit na lang sa mag-istorya lang unya kaugma. Sige na. Sige. Nabuang ka na? Magpakasal ka sa babae nga mas maguwang pa na akong edad. Ha! Iyon anak ka lang yung kinespirado. Di man ang takabati unaw. Naka-eskwela kapag nindot ka eskwelahan. Uya siya ginaw yung gustong pakaslan. Ma, pa, mahal na ko si Linda. Og nakita yun ninyo ang dako na kong kausaban tungod niya. Buotan si Linda, ma, pa. Pero nak, concern lang minimo. Ang ako raman gud unta nga dunay makaatiman gud nimo hangtod nga makiguwang ka. Ug dili na kaya ni Linda. Tungod kay tiguwang na siya. Basta, ma. Bisag unsa pa'y inyong isulti. Bahalag di mo mutambong, pero magpakasal gid ko niya. Nak, Sensya na ka, kung nangabang pa ta karon. Sige lang, isaan ako nimo. Magtigom ko aron mahatagan ti kagbay nga mas komportable unya ang imong pagpuyo. Michael.
House and lot? Mauna ning atong bay? Oo, Linda. Mauna ni ang akong gisaad mo. Gitiguman gyud ko ni aron mapamatuod ako nimo og sa imong mga anak nga wa ko'y laing giapas nimo. Kung dili ang mahalon o panggaon ka. Michael, wa ko mahibaw kung nagsaon di ka pagpasalamat sa kalipay nga imong gihatag sa akong kinabuhi. Deserve din nimo, Linda. Ma? Ma? Mga anak, ni amo? Ako silang gi-invite. House blessing mo na to ron. Nagpaabot na ako sa pare. Abi na ko, di mo mahinayon. Michael. Sorry Nakasabot ra ko. Nga concern na mo sa inyong mama. Pero okay na to. Gikalimtan na to na ako. Og salamat sa kay ni Agid mo ron. Buti pasabot nga nakadawat na muna ko para sa inyong inahan. Oh, Michael. Tungod kay among nakita, nga tinud-anay ning imo sa among inahan. Ug wa mi laing giampo para niya kundi makita namo siyang malipayon. Ug amo nang nakita niya uban nimo. Salamat. Salamat inyo. Sige na. Manood na ta sa mong bahay. O sige. Sakto kayo. Nagdaa sabing mga kakanin. Michael, mahal ka ayo ti ka. Mahal sa ka, Linda.